Gipasakan kaso sa kapulisan ang masuspitsadong mipasipa sa usa ka dentista sa Dakbayan sa Sugbo. Positibo kining giila mismo sa biktima ug sa sekretarya sa klinika. Samtang ang dentista padayong nagpaalim karon sa Tambalanan. Ani ang report ni Nico Sereno. Biyernes sa hapon, gisangat sa kapulisan ang kaso batok sa sospek sa pag-atake sa miaging simana kang Dr. Charles Sia sud sa iyang clinic. Serious physical injuries o grave threats ang gisangat batok sa duha ka mga lalaki. Mato ni Cebu City Police Director, Police Colonel Ireneo Dalugdog, ang biktima ug sekretarya mismo ang giingong mi-identify sa suspitsado. Gingong hinungdan sa panagbingkil ang utang kay nagpabaylo ang dentista. Sila mismo positively ma-identify nila itong kinsay nagbuhat ato, which is ang boyfriend atong isang kuan atong nangutang. As babae, laki ng suspect? Ang ato napasakaan og kaso kadto lang duha ka suspect, wala man dito tong babae nga katong nangutang. Unidentified pa hinuon sa pagkakaron ang laing suspect sa krimen. Samtang gipahibaw ni Dalugdog ang sitwasyon ni Sia nga nagpaalim gihapon karon. Naarang-arang na ang usa ka mata ni ini. So far ang iyahang kuan makakita na ang iyahang walang mata. Ang isa ka karon sakit pa daw ba niya murag kuan pa siya murag maduling malibat pa siya gamay. So di lang sa daw niya ipuguso. Nagtuo ang kapulisan, wala pa makalayo ang mga suspitsado sa linuog nga krimen. Di isa na to i-divulge ang ilahang identity. Pero na nato case close no kay na naman tayo na pila og kaso nya na identify na pud sa ato ang kuan. Ang pagdakop na lang kung nanay warrant of arrest. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.